abot ni gini. Marasak kong tag-iya niyo sa kiyanan na. Sakto kay timing kayo kay naghambog ko sa kong uyab na nakoy sa kiyanan. Kanya mag-date meron ako siyang soroy-soroy sa tibuok lugar aning amoong barangay. Kay ako ray dato nga pobre. Wa si kibaw. Pero si kitong tuog ito siya dato. Portahan ko kay kita naman nga ako sa kiyanan. Pero sa kiyanan, ako na driver. Pero ito si kibaw driver ko. Duha min driver ani. Ang usa na adyason na katong uy kalibutan. Kay inom og syoktong. Nalipong. Ya, butiog siya nga tag-iya ko. Ani kay anak ko bag. Anak ko liro. Ang hinapay na ko, guwapo na kayo. Kapag si Day Janin, nga dugay na nangandoy nga madato, kay siya sa diha. Ako itong gisampugan mo, gisubot ko niya. Idito tarong adlaw. Bahalag hapon na, taman gabi, buntagay mig dit-dit, bisig asan pita. Pero, kini may atong sakyanan ako na doon, kay maamsad ng tagiya. Gamiton ko, di kay driver ko. Ang driver ko saan, tuwag mo na ulit kalibutan, ginahubog sutong. Tuwag ko tuwag atos payag, nag-standby. Ayay, nag-chat ako si Totong Tagsok na mag-date ko na meron. Wala nang nagpasiksi ko maayo kay. Nindot ba kay to sakyan tong nabara? Ingon di siya na siya nabara. Nindot din si Totong Tagsok. May gani kay akong gisugot si Totong Tagsok. Sa kadaghang nanguyab nako nga mga adunahan nga labaw ang adunahan ni Tagsok. Si Tagsok gid akong gisugot kay sa gihato ra to itsura nga naginuton kaayo. Nakita man ako niya nga kwartahan kisad siya. Pare taron asa padong. Uy, nana. Uy, love. May gani kay na uy kay na. Sexy na jud kayo ko kay. Andam na kay kong. Andam na kay kong sakay sa nabara ni mo. Ana, ako na. Tingnan kay ka. Ako nang tuyo gini nako kay para nga pagkaingon di ka nga sinseryo ako kay kading mo. Allah, grabe ay bugduha ko ning baga. Dagan ka nagbuta. Ako gining gitigom-daan gikan panis bangko ang nag-withdraw ko. Kay nipalit pag ko og sapatos nga Miril. Kunya ang nagsulob maral. Atay, akong kaubag ng driver sa tutong-tugsok. Buwa naman nung diri noon. Asan to pa dong? Ibaw siya nga. Adto ra ba may sudad ro kay na may kumprahon nito? Ang problema ay ron bida. Ipatagbo ko pangita niya ko pero saman katubag kong ataya mataagi. Hubog sa kuya suktong. Una nga, sus, pakasukan niyo ko anay ron tatipisot ko. Una nga, asa ko to pa dong karon? Una nga, adtoon ko tatipisot kay parang mo ko nga. Wag talis tutong. Gihubog ko dito, gihubog ko ng suktong. Una, problema na kay ko kay ako nakatubag ko. Muna kong problema ron kay masukog ito sa episode ron kay mo ator ba mig syudad. Ya. Ay. Hapon, mahasa naman niya ako ang mga driver. Hapon lang, wa pa man ginamangari malik. Di na usa naman taon nito. Ano mo larga para ba mig syudad ron? Episode. Pali ito tugsok ni. Ano sa ko karon pa nga? Ako ay pagitaan mong tugsok nga. Kamu may driver ako, asam ni ron? Sa problema ko kay iya mong gihubog ipainom ko ng suktong. Kana ko pagkapalahubog ninyo ko. Gusto ko paglarga ang syudad ron nga dali ra ba tanan pagdali nga datuon nito. Mao gani inuod ko tanan ko nabuka kay wag ka man dito sa sakinan. Ako na pangutanon mo nga. Magikan ko na to. Pagtaan na to. Di kini niyo makita na balik din mo dire kay larga ng syudad. Hindi kay mo balik dayon. Putbol mo ha. Ako dito. Sige sige boss. Ako ina ato may tao na ko boss. Ina, mao ni akong ibuhat mo. May mo naman ang kuhanin ko ano. Atay gani naman tutong-tugsok. Iya nung gimong gihubog ko niya ito. Karon kay bawo yung tuwag siya siya kuya mo. Karon ka bawo ko nimo kay giingon ito episode nga. Ana asa pag istorya. Karon ka tagbaw ka na karon. Pero kira kayo. Nya sama na andam na to imong nabara. Amdam na. Karon paabot sa tagamay. Kay ako ang driver. Nagpadung na nga rin. Kay lisod kay ako mo da nga naa ka. Ay naa pa sa kay driver. Siyempre. Grabe. Biliba na jud ako ni Hoy. Di ara ang tirada. Tuglog. Oh, ay dali mo ni kun driver. Amo ni driver. Ay, hi. Ako din uyab ni Dogso. Ano? Kumusta? Ako uyab to. Unsay? Imo uyab. Unsa ba? Saman andam nang nabara tala. Tanala. Andam bang yati nga. Kita sama okay lang nabara ko dito. Okay lang nabara, pero porting kasabaan ako sa episode kasabaan ko. Ano man? Ha? Ano man? Imo kong biyahan tong hubog ko nitong imo kong painom mo na tong suktong natural kay pareha mo na ko nga driver kam to sa episode. Driver asa mo siya?
Tuwa dito mo pag kuan sigpaabot na to. Ha? Dua day na driver sa kanya. Oh, nindot May na driver na. mo kabuang nimo. Unsa may gingon nito tayo episode? Oh. Nangita nimo. Eh, apa tayo lakton nito sa sa syudad kay natay paliton. Buang na noon. Ako may tag-iya no nang nabaran nga. Ako ba ninyo akong pariya siya Sa dili. palito na to sa kuan lab ka na mga gamit na ko lab ka na pa sexy. Oh, ari ato. Siyon sa lawas. Nagdaji ka duha ka. Unsa man imong istorya na imuyab din mong kuan nga. Sa ikay tagiyan na bara. Sama na kinsa man ay. Iya ba Sama nimo driver nimo? Oh, driver. Ayaw nga na imong amo ikaw ray trabahante nga mga sabag amo. Sam ni siya. Ako, driver. Siya driver. Kami dua may driver. Tungod kay nagi iya mo kong gihubog. Wa ko kamata, nilakaw dire, padung dire nimo. Ang animal kay dako ni. Ha? Mo ingon ni. Sa episode nga ana atos tutugtugso. Ha? Tay sagot naglibog ko yung duha. Masa man jud amo ka or driver? Ayoko nga na amo biya ko. Amo bitaw? Amo nga. Puro na may driver, dili na siya. Tagiyan ang nabara. Tay ka na kuna. Ibuhat rin natin. Tigil mo pagula-bula dyan ng babae. Gan. Grabe na magbula-bula dyan ng babae. May ka kamdagkuan. Kay kakaron imo pa kag imo ko idisdet. Adun to nimong nabara. Nagpasalamat mo lang ako grab nga imo kung gisugot mo na nagibuhat ako ang tanan. Abi na kung mutuman siya sa mga sabutan, wa man di ay. Butan. Ano sa mga ito episode? Di pare, teka lagi kay iyan ko kung giana lagi, giana di ko niya gani. Kay kasaban ko. Sa episode ba? Ha? Isa mo. Mo niya mong amo. Mo ni tagiyan na bara. Pero tay ka lang. Tuk ka na luwan. Asa. Animal. Ayaw.